Hello, good morning. Nagita sa ika-9 day of Misa de Gallo. Um, Congratulations sa mga nakaabot aning ang ika-9 di bali nga nga pagsimba ka 9th day. Congratulations sa inyo kay aning kamot gyud mo nga kanang mamataog sayo nga makasimba na. Congrats. Time check 3:49. Nakaroon taon. Then si commander to na hapit na siya mauman. Ready na punta din. Ato may pagawa sa tong kabayo. Kabayo nga puti. ang ako to na yung dragon ba. Yung una-una kay gawin sa ng tao diyo. Ang dragon no. Oh. Ano dragon? Kita niyo ang dragon. Oh. Bro. Oh. Oh. Rakong dragon. Hello. Good morning. Ba. Good girl kaya akong dragon eh. So, mga to, ready na din. Ato na din. Let's go!
nimo ang Ginoo. Apan, niadtong gabi una, gisultihan sinatan sa Ginoo. Ingna ang akong alagad nga si David. Kini ang gisulti sa Ginoo. Buhatan pa ako nimong balay na akong kapulian. Busa karon sultihi ang akong sulugon nga si David. Kini ang giingon sa Ginoo, lalabing kamahanan. Ikuha ko ikaw sa pasipsibanan, ikan sa imong pagkamagbalantay sa karnero, aron pagtimo kanimong hari sa akong kapamuhan ang mga Israelita. Naguban ako kanimo sa tanan kapit nga imong giatuan, o ibuntog ko ang tanan mong kaawan. O himuon kong bantugan ang imong ngalan, ingon sa mga ngalan sa mga bantugang tao sa kalibutan. Hatagan ko luna ang akong katawhan ang mga Israelita, o papuyon ko sila dito, aron makabaton sila ilang kaugalingong Yuda. Dili na sila sa mukon sa mga tao kapintas, ingon kaniya ko. Sukat sa panahon na nagtudlo akong mga magbubuko alang sa akong katawhan, o dili ko na ikaw ipasamo sa kanang mong mga kaawan. Dugang paniana, ako nag-ingon nga tagan ko ikaw mga kaliwa, o kini kamatay mo, ilubong ka tupad sa imong mga kakulangan, o ginuon kong hari ang usa sa imong mga anak, o gigunon ko ang iyang ginharian. Ako maiyang amahan, o siya maakong anak. Kung makasala siya, kasiguhon ko siya, ingon sa buhaton sa usa ka mga ngadto sa iyang anak. O palungtaron ko ang imong banay o ginharian, hangtod sa hangtod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo malakarinyo. Maasa kanimo. Ang Santo sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw o Ginoo. Napuno sa Espiritu Santo ang iyang amahan nga si Zacarias o nanagna. Dahil ko nato ang Ginoo ang Diyos sa Israel, kaya niya siya aron pagtabang sa katawhan o paghatag kanilang kagawasan. Gibanin niya kanato ang usa ka kagawahanang manluluwas nga kaliwa siya sa lubuon nga si David. Kini mo iyang giingon kaniadto pinagi sa iyang mga balaan na propeta. Misahan siya pagluwas kanato gika sa ato mga kaaway o gika sa kahong niya itong tanan nga nagdumog kanato. Mingon siya na mapakita sa kaluoy sa ato mga katigulangan o mahinulong sa balaang kasabutan. Misahan siya sa ato amahan na si Abraham o nanumpa nga iya kitang luwason gikan sa ato mga kaaway. O mitungod kanato nga magalagad kaniya sa walay kahadlok nga mahimong balaan
sa atubangan niya. Sa tibok na itong kinabuhi, kung ikaw anak ko, tawag ka nga propeta sa Diyos nga labing halangdon. Maguna ka sa Ginoo aron pag-andam sa iyang dalan sa pagpahibalo sa katawhan nga maluwas sila, pinaagi sa pagpasaylo sa ilang mga sala. Kaya atong Diyos maluloy-on o malumo. Siya maoy mapalanag ka nato sa balagbanag nga masalakon sa atong kaluwasan. O kubano ang sa langit sa tanang nagpuyo sa mangitgit nga landong sa kamatayon. Pag-agak sa atong malakang ngadto sa dalan sa kalinaw. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Tawagta kay Panginoon sa mga nandito ini. Kay kini maungkali sa akong dugo sa bagong tunay na kasabutan. Ang dugo ay ulam alang kayo alam sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo buhata kini. Aron maghandong kanako.
Santo. Amen. Sa ulo, kanatang santos na pisa, magkakita kita ato gano'n na karina, o hukman ni Kristo. Salamat sa Diyos.